Bayubay tagatagan o pagtagad mga kaigsunan sa tuga programa karong buntaga atong isgutan mga kaigsunang update sa nahitabo linog sa Mindanao, particular rito sa General Santos City. Mga kaigsunan diin nisaka na sa 37 ka mga kinabuhi ang nakalas dulan sa kinintos ang mga nangaangol mga kaigsunan tagad og pagtagad karong buntaga. And then kaghapon adlaw atol sa forum mga kaigsunan sa mga sakop sa media ni pagawas sig pamahayag si atoga mga kaigsunan, no? There is P-Box Region 7 pinagi ni Sir Jojo Robinson mga kaigsunan nga posible nga dunay magnitude 7.2 hangtod 7.5 diri sa ato mga kaigsunan. Isusgutan ha. Samtang si DOST Secretary Renato Solidom ibutyag ni mga kaigsunan nga ang nahitabo nga magnitude 7.8 nga linog dito sa Mindanao makonsider nga the big one mga kahigalaan. Si pagkusibakulam nga kaigsunan, no? Adunay may tabo kalinog di sa ato mga kaigsunan since nga patay man kahimanan, aduna natay mga sinyalis mga kaigalaan nga mo detect ane, no? Unsa ka andam, unsa na ta ka preparado mga kaigalaan. Atong isgutan na kog subsuba himong nga mga inspeksyon karon sa Office of the Building Officials pagpatuman mga kaigsunan sa kaning building National Building Code of the Philippines, no? Atong isusgutan na karon taon-taon mga nagkausap nga pangitabo mga kaigsunan kay yabot na ni sa kamara karon adunay himong nga resolution mga kaigalaan in line atong duha ka atleta nga tinunan sa Ateneo nga nalumos patay mga kaigsunan tagan to nga pagtagad karo ga taud-taud mga higala. Samtang ang Senado mga sukintig paminaw ni patuman ni work from home gumikan matod pa aduna sila nadawat nga taho gikan sa intelligence, no, sa National Bureau of Investigation adunay hulga sa seguridad sa Senado. Oy, di ba kani maingon nato mga kaigsunan nga usa ni diversion tactics aron mahilom tong or di na makapadayon pagpagawas sila mapamayag atong mga gitawag nila ex-marines. Bolero. Katong gitawag po nila kunog mga kargador. Nga ni Almar ba sila ni mga kaigsunan, no? Katong mga 18 witnesses mga suking tigpamila tagan to pagtagad karon, no? Samtang ang kamara usab mga kaigsunan nangandam na usab ni, no, para sa State of the Nation address, kalima nga State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. karong tuiga mga kaigsunan. Possible ni next month mga kaigalan o sa mga ipanglatad ni ini nga mga accomplishments sa pat niya nga nahim o pat nga suna sa 2025 paingon sa 2026 ug sa mga palantaw mga kaigsunan sa 2026-2027 ug uban pa ato gahatagan ang pagtagari sa ato ga programa Padayon Pilipino mga kaigsunan. Now, sa tuga latest update nga nakuha gikan sa National Defense mga kaigsunan, niabot na ni sa 37 ka mga kinabuhi ang nakalas ato ga magnitude 7.8 dito sa Mindanao mga kaigsunan. Atong adlaw adlaw nga Lunes, no, atol sa pagbukas sa klase. Samtang aduna nay 456 ka mga injuries, aduna pay mga nga missing nga mga kaigsunan to didto mga kaigalaan, no. Ubay-ubay na ning mga nahitabo didto mga kaigsunan. Batyagan usab ang linog dito sa Region 9, 10, 11 ug 12, no, sa the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao mga kaigsunan sa Caraga, sa Eastern Visayas, no. So mo nay mga update mga kaigsunan. Ang nahitabo kuno nga linog dito sa Mindanao mga kaigalaan mas makasider ni nga the big one mga suking tigpaminaw, no. Gumikan na ning trends o fault line sa mga nagkadayang lugar mga suking tigpaminaw mo ni pagpasabot, no, ni DOST Secretary Renato Solidom mga kaigsunan. Kay kaghapon adlaw usab, no, adunay gihimo nga forum, no, sa mga nagkadiyang ahinsya sa gobyerno dito nga usab kagahapon mga kaigsunan, no, ang atong sa P-Box, no, sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology diri sa ato sa Sugbo pinagi ni Sir Robinson Giorgio mga kaigsunan, engineer Robinson Giorgio mga kaigsunan nga matod pa kadang human ko ato ga linog sa
magnitude 7.8 nga linog amigos Mindanao, no, mga kaigsuonan, nagpasidaan ning Department of Science and Technology, Philippine Institute of Volcanology and Seismology nga doon ay posibleng aktibong fault sa Cebu nga makahimo og linog nga doon ay kusog nga magnitude nga maabot sa 7.2 hangtod 7.5 mga kaigsuonan kung kini matrigger mga kaigalan. No, take note ha. Wala pa tay device nga mga wala pa tay mga kahimanan nga mo determine gyud mga kaigsuonan sa exact date, sa exact nga oras og time, unlike sa bagyo nga ang pag-asa makadetermina bisan 2 weeks before, 3 weeks before, posible nga makadetermine. But kani mga kaigsuonan nga mahinumdum mo atong interview na to ni Sir Robinson Giorgio, no, dito sa tong nasura ko nasipyat German nito, mga kaigsuonan nga kaduna sila kahimanan nga posible nga makadetect 1 month before mga kaigalaan sa pagdetect sa kung adunay linog. But sa ato mga sugindig paminaw, mura rin gitag kauban sa tag-an-tag-an ani mga kaigalaan. No, makaingon kita mura kita kauban sa tagan-tagan ani kay wa pagitay klaro ka kahimanan mustata nangutan na ta mga suking tigpaminaw ato latong interview nato dire na ang atong makahimanan dire medyo karan-karaan na gyud kaayo mga kaigalaan, no? Awag nato, no, sa national government, no, sige tag-invest anang ubang mga missiles diha nga way siguro ma-expire ang pulbura na. Hello ko na. Dili mo buto nga kuan mga ta, no, kanang nag-advocate mga ta sa kapsay og kalinaw murag naniguro po na daan sa dipinsa mga sukitig paminaw, no, but kinahanglan po tingali mo investa og mga kahimanan nga makatabang at least na lang makahatag early warning, makahatag og mga pasidaan mga kaigsuonan na adunay possible nga linog, no, para di taon ta kay kaning mataglinog mga kaigsuonan, no, labaw pa sa bagyo mga kaigalaan mo kaingon man ko. Kaya ang bagyo makapreparar ta, kaning linog di gyud ta kapreparar mga sukitig paminaw mo na nga angayan ni mo invest ta mga kaigsuonan og mga lakang invest ta og makahimanan aron makapangandam ta ano tay mga lakang nga pagahimuon mga sukitig paminaw, no? Mo nang gitabuag gyud nga mulihok na ni kay nagsunod-sunod na ni karon halos kada tuig adunay makusog nga mga linog nga moigo sa tong nasod mga suking tigpaminaw. So gibutyag ni Engineer Robinson Giorgio nga bagong linog sa Mindanao nga nagikan sa Cotabato Trends, dili ko makapikto sa fault system sa Visayas. Lakip ang fault line sa Cebu. Mga kaigsuonan mo niya paglaro. But matod ni Giorgio, kay nahimutan ko raw ang Cebu dool sa Central Cebu Fault System, usa ka posibleng aktibong fault line nga adunay kapasidad nga magmugna og magnitude 7.2 hangtod 7.5 mga kaigsuonan. Gisuspenso sa International Criminal Court kung ICC ang Chief Prosecutor nga si Karim Khan samtang naghulat pa og desisyon sa mga membro nasod bahin sa allegation sa sexual harassment bato kaniya. Ay bugoy pa din si Kuan po din, no? Si Kan? Sumala sa government body, no, sa ICC si Kan giimbestigaran sulod sa 18 ka bulan human sa reklamo sa usa ka abogado nga nagtrabaho siyang opisina. Gipasingilan siya nga sa dili angay nga kaning aywan ko no kanang sexual sexual interactions bugoy-bugoy ka kanhay karabay sa liga nagkarabang nagtuo nga ang integridad diha sa ICC, no, mohimo og yung tarog kay kuan lagi ni pang international nga korte mga kaigsuonan but do naman tao na mga kalaki tao binuwang so samtang nagpadayon ang proseso gilauman nga bubutar ang 125 ka mga membrong nasod sa ICC aron tukion gikinanglan nila dala batang tangon isip Chief Prosecutor sa umabot nga mga adlaw mga kaigsuonan mo ning hitabua karon. Okay, samtang kanin nindot po ni, no, atong ay padangat sab kaninyo kani mga balita kay nomdo mo atong usa ka Korean businessman nga si Ji-ik Jo, no, na patay ni ilingiga to pagpataya mga kaigsuonan maingon ta ba kay patay sulod dito sa Camp Crame mga kaigsuonan, no?
Ang suspisado ni si Police Lieutenant Colonel Rafael Dumlao III na sikop ni kaghapong adlaw mga kaigsunan sulod, no? Dugay-dugay ni ato pa ring 2016 nga nahitabo mga kaigsunan, no? Mo nagingon ni DILG Secretary John Vic Remulla nga kani ko nung agalampusan ko no mga kaigsunan bunga ni sa intelligence operation nga gihimo sa mga sakop sa kapulisan kay taon-taon may nagtago-tago mga kaygalaan, no? Kani si Dumlao the third, no? Kay mahinumduman nato mga sukitig paminaw kaniadto, no? Gitigaan ni siya og ining nabali bitaw ang desisyon na mga sukitig paminaw, no? So human sa pipila ka semana sa surveillance, no, nasikop ni sa CIDG si Dumlao sa usa ka balay sa barangay Pasong Tamo, Quezon City, no? Pasado alas 5 sa buntag mga kaigsunan. Okay, meron naman na to, no? Kaning giingon ni Remulla nga iproseso sa gobyerno ang paghatag sa 1 million nga reward alang sa tao nga naghatag provision kay kuha lagi ko no nakatabang ni sa pagdakop mga kaigsunan ni pinangita sa balaod, no? Then giila usab ni ang papel sa informante nga nakapadali sa mao nga operation. Okay, mahinumduman nato mga kaigsunan kadis Dumlao giila ni nga utok sa kidnapping, extortion, carnapping o pagpatay kang G.X. Joe, no, sa sold sa Camp Crame atong 2016, no? Then human mabali sa Court of Appeals ang iyang acquittal o napamato na sa Korte Suprema atong 2025 gisiti siya ni sa reclusion paper 2, no, mga kaigsunan. Okay, nalagay mo nang kaingon po ta usahay mga sukindig paminaw ba, no? Kaniadto, no, sa operation, no, makaingon po ta usahay kung sa batong mga operation yung sa una tininood yung kato or sagol to binuang, no? Kinahapon po nga daw mga sukitig paminaw Philippine National Police nagpagawas sig datos nga adunay 1,500 ka mga pulis ang gisilutan sa Philippine National Police pinagi sa International Cleanup Campaign diin, no? Base sa datos PNP gikan Enero 1 hangtod Hunyo 3, 2026, adunay kinatibukang 1,501 ka mga personnel ang nasilutan. Lakip niini ang 436 nga gitangtang serbisyo, 77 nga gipaubos ang ranggo, then 692 ang gisuspenso, 31 ang gikuhaan sa sweldo, 225 ang gipaminuan o gireprimandahan, then unom ang gipailawom sa restriction, 34 ang gikawan sa pipila ka mga pribilehiyo mga kaigsunan, no? Diin atong mahinumduman daghang yung mga backlog kaniadto mga kaigsunan. Dirita mga kaigsunan, ha? Nagbangutan karon ang mga katawhang Pilipino labi na gyud itong mahiligon sa sports, no? Kay duha ka mga atleta gikan sa Ateneo ang atom ning nahataga gagapog initial mga kaigsunan nga kasayuran nga nalumos patay, no, mga kaygalaan, no, karon daghang mga nanawagan og investigation ani, no, sa kamatayon nila ni Rene Claire Batarbunya og Divine Adili, no, nga unang nagawas nga naghimo ra daw nig paygayon ra daw team building mga kaigsunan, but daghang mga allegations ang nanggawas nga gipambutangan daw nig og ganang Uncle Wits, no, while langoy bolero gitubag ni Aurora Provincial Director Police Colonel Percival Pinida nga walay ka matuoran yung mga pasangin. Oy, katong tanan aksidente ra gyud to mga kaigalaan. No, mao gito gitabo. So ngayon po purely accident po yung lumabas doon po sa aming initial nga interview sa mga witness. Okay, posible gyud nga adunay pagtabon-tabon mga kaigsunan. So adunay House Resolution si Pinoy Workers Party List Representative Carl Fernandez Ligaspi para, no, inuso sa House Committee on Youth and Sports Development
ang paghimog investigation isip kabahin sa polisiya sa safety standard para sa mga estudyanteng atleta, no, in line sa nahitabo nga team building activities sa Aurora nga nikalas og duha ka atleta mga kaigsunan, no. Samtang, no, nisang atig balawd non si Senator Kiko Pangilinan, no, aron adunay dugang 15 billion nga pondo para sa mga nabiktima sa linog dito sa Mindanao mga kaigsunan, no. Nisangat ni karog balaod non si Pangilinan mga kaigsunan aron suportahan ang relief o rehabilitation nga paningkamot sa mga lugar nga napiktuhan sa magnitude 7.8, no, nga niigo dito sa Sarangani sa Mindanao atong adlaw Lunes mga kaigsunan. Kay atong basihan usab mga kaigalaan sumala sa Office of the Civil Defense kapin sa 500 million ang katidad nga kadaot, no, sa mga infrastruktura ang natala sa Davao Region o sa Soc Sergeant mga kaigalaan. Muning loy taong kayo, no, like ni sa ato sa Cebu nagpabilin pang dunay mga pangutana karon kisa may responsible sa pag-ayo labi na sa mga pantalan mga kaigsunan. Muni mga pangutana karon panahon na sa authority na to, no, mga kaigalan. Okay, padayon ta diri sa tuga tulumanon mga kaigsunan. Karog adlaw, no, Pizza G's mga kaigsunan hangtod ugma adunay kining ipatuman nga work from home sa Senado. In-line ni mga kaigalaan, no, sa nasagap nga intelligence nga report sa National Bureau of Investigation nga dunay hulga sa seguridad. Okay. So gitugutan ni Senate President pro tempore Win Gatchalian ang mga empleyado kawane sa Senado nga magtrabaho gikan silang panimalay work from home karong adlaw hangtod ugma. No, mo ni sumala ni Gatchalian kini nga lakang gihimo aron makadawat og information ag or maingon nato gibutyag ni Gatchalian nga kini mo lakang gihimo human, no, nakadawat og information ang Senado bahin sa usa ka posibleng hulga sa seguridad gikan sa National Bureau of Investigation, no, mga kaigsunan. So padagipadayag, no, ang mga dugang detalye kung usa nga security threat ag kanang giatubang karon sa Senado mga kaigsunan. So gihuwat-huwat usab, no, unsay mga posible nga mga lakang nga himuon na ni sa National Bureau of Investigation. Ni karon ni question ani si Senate President Peter Alan Cayetano, no, kay matud pa niya kanang sayang po sa Facebook page niya nga kung tinuod ang mga hulga unta giingnan ang tanang mga senador og dili lang pipila ka membro sa Senado. Punay po nakasipyat po na po, no, nga wala po diyo gipahibalo tanan gi-inform to tanan mo ni nagawas sa mga pagduda sa Pikas Campo mga igsunan kini tumawom ni karon nga duha lagi ka mga majority diha sa Senado mga igsunan aga majority nga pundok ni Senator Peter Alan Cayetano o sa pundok usab ni Senator Sherwin Win Gatchalian nga puro silang duha puro ni claim mga kaigsunan but duda ko ani sa badugay sa madali aduna nay madugang sa kampo ni Sherwin Gatchalian mga kaigsunan.